Ikaw di tigkaon na niya kung lubi dahil diri di ay. Sa kay maayo na diba? Kain o diyan. Pero, gusto man. Sa kay, maagi ni nung kakaon tao. Layo kay tindahan kay bukid-bukid ng lugar ah. Tuwa rang kanding ang tao pero problema ning kanding po. Perting ko ana pero ning kanding hasol na kayo. Topay kabaw isa oh. Nya ako ra isa. Unsa gitirada niya nga. Mga gwapo. Ah kani. Kani lupi butong na tirada siguro butong gwapo ning butong. Tambal ba tambal mo ng sabaw ba higup sabaw ba. Ah. No, tama no. Problema pud asa pud kalubihan rin nga. Manggahan man pud ni. Kawa di. Kay naglingkod man ko di ko kitag lubi sa ato pa mo tindog ko. Ta, kalubihan ni. Uy. Hindi may hindi timing kayo. Paano masabi? Okay, kay na kay. Mubo ra ba? Di na kumusaka. Mo ni dalir kay kwaon. Yeah. Silit na gamay kay basig na itag-iya ba. Atong anahon to hindi ta magpiansa kay bisag lubira na og matsambahan ta tigbasahan ta tay ta basig apil ta sa kuan mga ngawa tong lubira tigbasahan patay. Hoy! Mo na magbantay-bantay ta. Oh. Mo tag-iya mingaw kayo. Atak. Ah. Ito tira. Impas gini ron. Bop, bada bop, boom, pow. Dagan ko, dagan ko. Ato ko sa lubi kay murag. Naba ba kato'y makupras dito? Krisis kay panahon ron. Tuon sa nako to kay para nga kupras na mo karon sunod adlaw ngayon na magkakwarta ta gamay ni palit og bugas. Tugo ba to paghilap dito nga wara bay nagbantay dito. Tuon sa nako to. Kani mo sa diri no, bilin na ko akong sakyanan dire. Unsa man yung lubi nga na may mga bagol ri dagkang kayo. Sa may nanguha dire? Tay na purot mang laya ning lubihan eh. Sa pa may makupra sa tuan eh. Kuprasan na na. Maskin butong wa na makuha. Unsa man ta ani, asa man ta manguan? Ila ni trabaho ani. Kinsa gigay tig panguan dire, tig panguha dire? Haon man ni, no? Tuon na lang kanako to kong asawa, eh, kuha na ko sa barangay ni. Eh murag gipangkawat akong lubi ba. Sa na ni ron. Kawat akong lubi, tuong sa bato ko barangay. A few moments later. Tuo sa nako akong lubi kay murag na may nagtagak-tagak. Kadungog kog nay buto-buto ba. Uy. Huwag maagi na mo to. Agoy, ara. Ikaw di tikaon na niya bulubi dahil diri di. Ay! Ano mga... Puno pa magiging ang baba ni mo? Iya may yung kagwa ka nagkakaon. Oh, Matay, binuang ka na mo ay pabarangay ta ka ba? Puno ka ng baba ni mo? Ay, di magsilbi. Barangay na, balok ka, pila ka tuig ang presyo na. Ha? Run.